Kining unang pagbasa naghisgot sa kinabuhi sa usa ka propeta nga wa mauyon ni sa hari nga si Akab. Nya kay di naman gyud maminaw ang hari, ang propeta nga si Elias mideklarar nga di na muulan tungod sa kasuko sa hari. Patyo niya si Akab motong gipatago siya sa Ginoo. Kabus na kay siya, pinangita pa, gilotos tungod kay nagsunod siya sa Ginoo. Kung sa may gibuhat sa Ginoo, gipadadaan siya, tigdalan niya pagkaon. Sa mga tigdaan niya pagkaon, gidumta naman siya sa mga tao sa may tigdaan niya kaon. Ang uwak, dadaan siya pagkaos uwak niya, inom siya dito sapa. Kamo musugot mo mapariha sa kinabuhi ni propeta Elias nga dumtan sa tanang tao nga ang uwak na lay mo pakaon ninyo, lingay mong tupad ina sugot kag alagaran kag uwak. Arang-arang tingalig jutay si San Roque, kay ang nag-alaga di San Roque unsa gito? Iro. Hay may inyong palabihon, mo alaga din niyo uwak o iro? Sa mga mamoy klaro. Dili na mo matter o kinsay mo alagad nato or naabay mo alagad nato. Ang mo matter kinsay atong gisunod dinhis kalibutan. Kung ang Ginoo mo'y atong sundon, bulahan kita. Sa tutubag nato sa Salmo, ang atong hinabang gikan sa Ginoo nga nagbuhat sa langit ug sa yuta. Gisayunan gana kung maayo tag relasyon sa Ginoo, siya go'y nagbuhat sa langit ug sa yuta. So ang tanan ihatag ra gina niya nato. Dili na ta kinahanglan nga magsigi pataog kisi-kisi nga kitagyod mao'y mangitag paagi aron ta mabuhi. Ang ato ra gyung buhaton maayo tag relasyon sa Ginoo sama sa propeta, sa mga santos, mga apostoles ug sa mahal nga Birhen Maria mismo. May kay sila relasyon sa Ginoo. Naa nila ang tanang kasakit, naa nila ang tanang kakabos, apan wa gyud problema. Kay ngano man, usa ra gyud kabutang ang atong ikinahanglan, ang atong maayong relasyon sa Ginoo. Lingi ay mong tupad ing na maayo mong relasyon sa Ginoo. Or maayo tag relasyon sa demonyo. Kana mo'y dakong problema. Kung ang ato ganing relasyon tuas demonyo, magkalit-silit sigud atong kinabuhi. Kani karong mga nasod nga nanagubat, nga nakapulbos og mga syudad, sama sa syudad sa Gaza, syudad dito daghang mga syudad sa Ukraine nga pulbos. Kani mga tawhana, pulos man ni mga dato, mga gamhanan, mga tinahod, musaludo ang mga tao ani nila. Tinahod kay ni usalang kasultib, buhat tayo ng mga sundao, pero unsay ilang nahatag sa kalibutan, nangamatay ang kinabuhi, nangapulbos ang mga istruktura. Kita dinhi sige tagbaligyag slat para aning gamay kay natong project, pero dako na kay ni para nato. Usara ni katira sa missile, pulbos na ni. Oh, pakapin pa na dihang ilang mga balay diya na kanang dapat na daibinsya diya kanang hurot na diya apil pa na barangay hall usara nakatiras missile nya pila ka thousands of missiles ang ilang gitira ngadto sa mga syudad Gaza, Ukraine, purtin daghana wa pa nailabot sa mga kanyon, wa pa nailabot sa mga bomba nga perting grabiha tungod kay naa sila'y kwarta. Unya wa magsalig sa Ginoo, gasalig sa ilang tawhanong abilidad o gahom. Mao na kining tao mo itong saligan
kining mga butang sa kalibutan atong saligan dili mo sangko og kaayuhan, mga daot gyud ang kalibutan. Karon kining global warming, why usa na to aning makaikyas. Global warming ba? Inig-mature gyud ani, makaabot pa ba ta? Perting grabiha ani. Moabot na gitong giingon ni Kristo nga mapawong ang mga planeta. Tungod kay musimang na sa ilang kaugalingong naandang orbit ang mga planeta. Nganong musimang man? Tungod kay nangaguba na. Nangaguba. Kana lang atong mga balaod karong gipang-approve. Pulos gyud para guba. Divorce, guba ang pamilya. Premarital sex, di na hinon balaod pero kultura, guba ang virginity o purity. Prostitution, di hinon na siya balaod pa pero kultura na, approve na sa atong kuan. Guba sa dana ang atong virginity, guba sang pamilya. Abortion, patay ang bata, guba sang kinabuhi. Same-sex union, patay ang atong generation. Kay wa na'y mataong mga bata kung mauna gid na'y magpadayon. Inana ba? Guba. Nilingi ay mong tupad. Ing na maayo pa inyong kinabuhi o guba na? Guba na o maayo pa? No, daghan na kayong nangaguba karon. Kining ato mga pangwarta, mga chemicals na nagisagol na sa pagkaon, sa imnunon, hastas ato mga utanon, mga prutas, daghan na kayong chemicals, matod pa nila, mauna na'y nagsigig sod sa atong lawas nga mo cause o cancer, sag-unsa na lang mga sakit, porting daghanang cancer karon. Pulos kita gipang cancer kaning gawali, gahuwat na lang ning saktong higayon. Mukalit lang sa niya nag-declare si Father Siano stage 4. Ano man di ay na may mga lagsik ay karon nga nikalit lagduol nako, Father, pre-ovary ko. Ngano man magsugod nako sa akong chemo. Dakay cancer. Lagi Father. Ako da yung pre-ovary hinaut unta nga dili magdugay. Okay, kapoy na sige chemo Father, dialysis patient ko Father. Nganong nagdialysis man ka, kidney failure, ngano man taas kay akong sugar, nako agoy padong ko diha, taasan ni akong sugar. Muna inigabot na ko ngadto sa mga ospital kanang pamisahon ko, Father, ato sang pakalawaton ang katong tuwa sa renal section kay mga lawat kuno sila. Sus daghan kay ngadto gatuyok na naglingkod ang uban kahigda-higda ng ilang mga dugo, siging tuyok diri sa masin, sige sa kong pakalawat nako. See you soon. Di bitaw. Adto gid pa doon kana imong tupad. Tagas naman ko nag-sugar na mga naong uban. Padong gina dialysis, kidney failure. To da jogging mo, jogging. So spertin daghana. Ngano man tungod sa kwarta. Mangwarta man gid ang tao. Kwarta man gyud. Nya kanang kwarta mo diman man gid na siya. Nga padaghana pa ko. Bahala nag mga daot na sila basta padaghana gyud ko. Amo na niingos Kristo sa atong 8 beatitudes, gauna gyud bulahan kamong mga kabos. Kung kitang tanan mangandoy nga mahimong kabos, magpuyo sa limpyo og simple nga kinabuhi, tag-as kay tag kinabuhi. No? Tag-as kay tag kinabuhi. Naawa tong na nagpuyo lang nga simple lang, kaon lagutan, kaon ana mga prutas. Di ba mo abot og tag 100 ka pinang edad. Tanawa ning gasigig sige kana ganing snacks gyud, mga tamis kaayo, mga preserved gyud tanan kay lami sa kanas tanan. Nawa, di ba di kabot og 50, wa na gibilaran na. Og ako yung ilista ang mga edad sa kana ganing akong gipangmisahan karon. Sige mag yung request og misa ning mga wake mass. Og ako yung ilista ba 90%
naagid sa edad nga 40 ngadto 60, naa ana nga bracket. Namo ana nga bracket 40 to 60. Wa na bilarana na mo. Ako sa nana 60 naman ko ug mulapas ka ana samot na gyud nga sud kas bracket. Mo nang makaingon ko gahuwat na lang gining ako sang lawas. Kanus asad ni siya mo atake haron bilaran. Mo nang di na kay ko magsigig pangandoy ana mga butang pa kay bawo kung gamay na lay kuwang. Kay gadana sa ding akong lawas. Ato agad driver nato dito naka-serve. Ngano man sige lag balik-balikan anang sakit. Nako kana hapit na sa bilaran ng drivera. Katong nakuyapan siya gyapon to. Kuyapan hapit ta mahog dito atong bakilid atong may kampaso kalit lag kuyap karon nalipong na sad undang na sad atong Birnes uli sa kodre kay lipong ko nako uli lang ato kay masig ihog na sa tanimos pangpang ana sige na lang sunod-sunod og sakit akana hapit na di ba pero asa na siguro mauna sad mo ana kamo ba mukalit raman ako sad mo na nung sa itong buhaton magsige lang itag sunod sa Ginoo mo na kining 8 beatitudes naguna ni bulahan kamong mga kabos ang sunod nga bulahan kamong mga gilutos sama ni propeta Isaiah sama ni Kristo ug gipatay paglipay mo kung moabot na ninyo kay dako ang inyong ganti didto sa langit matod pa ni Kristo. Ang atong kinabuhi mga igsoon kinabuhi gini nga hinatag sa Ginoo og ang angay ginatong panganduyon ug di lang kita malipat nga mabalik kita ngadto sa Ginoo nya dinhis kalibutan ang tanang mga maayong butang atong nadawat sama ng imong naong imong lawas imong health imong kwarta gamita gid na sa purpose nga gidesign sa Ginoo di kita magmahay usa na ni ana kaning pagpamalit og slots di ba kamo simple ra gining pagpamalit og slots pero sa tinud-anay dako kay ning ikatabang in short kana bang charitable works of charity works of mercy generosity towards others karon daghan kayo mga nang ngihanglag tabang kining mga nabiktima sa gubat, biktima aning pagbutos bulkan, mga baha, mga bagyo, daghan kay nang ginahanglag tabang. Kung magsige patag hunahuna nga tigom, luoy kay kalibutan. Itabang na lang na tabang, dili na lang tigom. Muna dinis atong parokya, empty kita dinhi. Ni dako-dako mo sa nang atong madawat kada buwan ako ba nang i-report ninyo kada buwan na magitay financial report pero sa tinud-anay grabe kaayo ang atong sige lang gyud tabang sa mga nanginahanglan og malipayon malipayon kayo pero kanang magsigig tigom nya karong panahon na ingon ani mas stress na sila sige last nga lingi sa imong tupad ing na muhunong na tagtigom ing na hunong na taning sigig tigom ana na pagsigtigom hatag ang Ginoo siging hatag hangtod pag ni iyang dugo iyang gihatag hangtod gus katapusang to siyang dugo iyang gihatag bisag patay na si Jesus gidugsak iyang kilid ni hatag lang yapog dugo og tubig hatag yun hatag. For God so loved the world that He give us His only Son. Hatag yun. Mo na'y batasas Ginoo, siging hatag. So katong manghatag, malipayon. Katong magsigig tigom, masulubon. Bahala na mo diha. Na, nindog na ta.